kasula guys, may gabi ninyo. So karon nga sula kaya kauban. Hello mga kasula, nangutak ko para ako kumain naman konsumo. Huwag may kwarta, nangutak na lang. So di ari may karon simbahan niya para sa sayaw para sa Thanksgiving mga kasula nya. Nya, ito po, inutang ni guys, inutang. Ano di kapin? 207. Kasi ko ito ang yutang nga sula. Dua ka kanton. Dua ka shampoo. Fresca tuna. O dua ka kape. Kape. Ito ang yutang ako. Muna mga kasula. Pobre. Stop it. Get some help. Ako na butang sa utang nga na nga kukuhaan. Ako butang sa cabinet. Oh! Sana! So mga ito karon mga sula sa drums. Mga tong comfort zone ba nga talent sa. 3 hours later. Sula. Sa butang ibuhat na. Kinamtaguan patis.
Patis, makakasulang inom na patis. Muna. Sa choir. Choir pa Christmas worship? Ha? Wala. Ikaw matis. Kapag wala ko ningalin na lang. Muna. Practice ba? Tribes na lang. Sige, sige. So, guys, practice na choir para ako tribes. Friend. Parang may naamoy ako hindi maganda. Guys, para ugma guys. Ito pa isa na. Ugma lang. Mapatisa na ugma. Tumuha kaya ano eh. Grabe, trip eh. Hello. Okay, kaysa ko yung agaw guys. Derek Bulawans. Bulawanski. Si Robert Canlong. Ano ba? Oh. So mag-choir pa may tribes. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Jolina! Jolina! Ah, dala tayo. Uy, apil na ba kaon niya dyan? Uy, apil liad ko ba? Chef, tip. Naguwat. Naguwat ba ako niyo? Naguwat ba ako niyo i-add ko sa? Ha? Kinanak ko nila days. Naguwat. Ha? Isa lang? Mo ba? Nasi Kuya Ronaldo? Di man ko siya naghiwa ko na siya naghiwa to din. Admin na si Joe. Admin man ka no. Ay kay add na ako sa kuan FGC. Oh, so guys. Ulit na ako guys. Ngit-ngit na. Hello guys. Hi Kuya. Hi guys. May ma Kasula. kakasula. Kahasulang. Kahasulang. Yo mga kasulang. Good evening. Hi mga kasulang. Hi guys. Welcome to my guys. Buntag. Buntag pa dere. So guys, mga TikTok ko nga sa'yo ni Uya. Sige. Yo kay ba mo kanito sayo? Nakita kasi yung baby. Aguya kasi. Di mo kay ba mo sayo good. Mga guys, ito Katuwa nila. mga kasulang akong video save niyo ni bata. Kani. Ayaw ka na iya. Pa dere. So guys, mga TikTok ko nga sa'yo ni Uya. Sige. Yo kay ba mo kanito sayo? Nakita kasi yung baby. Aguya kasi save yaw. Kasi lalo pero mo save good bahala siya. Remember sa ako ba? Di mo kay ba mo sayo good. Mga guys, ito Oo na. ka nakita. Dala. Ay, ako sa imo. Di mo kay ba mo sayo good. Grabe, pilipir ka na sa kalibutan. Ang saya ni Kuya. Di mo mo sayo good. Joke-joke na kayo na ako nga ni. Alo niling nga ba? Na guys, mga way. Mga way oh. Sige. Mga way. Sige. You are not allowed. Saksi mo ah. Mapriso ka. Mapriso ka. Saksi mo ha. Muna karon akong mga kalaki dito sa simbahan ng mga kasula. So, muli na ko, magutom na ako. Ayun ako. Ay, ito na video. Bye-bye. So, good evening mga kasula. Good evening. Usap-usap mga kasula. Ito ako sa simbahan kanina kay nangutang ko konsumo naman. O, nihapit ko sa simbahan kay base may practice o wala practice na itabo. At yung mga kasula nga, supportaran ko ninyo. Then, hope you enjoy this video. Oh, salamat kayo. Bye guys.